na sa mga balita. Patay ang usa ka magtutudlo dihang nabanggaan sa pickup truck ang gimanihong motor. Dali nga gipahigayon sa MDRRMO Butalak ang evacuation. Human nga gipano sa baha ang lugar tungod sa epekto sa kusog nga pag-ulan. Kilamoy sa kalayo ang usa ka karaan nga dos andanas nga balay sa Gomez Street Corner Quezon Avenue Barangay Bara, Dipolog City. Gipasiugdahan sa dakbayan ang simultaneous earthquake drill agi pagpangandam sa bisan unsang umaabot nga linog ug katalagman sa dakbayan. Patas ang komentaryo. Sa highway, simentado na. Nya kung na simento na, gubuon karon ayuhon. Pero na pa yung mga kalsada, intaon sa mga sulon. Wa gani intaon gisimento. Wa giayo. Makalingaw ang mga drama, programa ug musika. Wa na lang unta magkasugat pag-usap ang atong mga dan. Ug kinasing-kasing ang serbisyo publiko. Ako si Milagros Cuenca Gumalal. Ag kami nagpasalamat sa nadawat nga desk assistance gikan sa Wonder Radio Loyalista Incorporated. Diyos atong alagaran, minaagi sinuray nga pagserbisyo sa iyang mga katawhan. Ang pinakamasaligan. Broadcasting from the battered sardines capital of the Philippines and gateway to Western Mindanao, Dipolog City. Kini ang 97.5 Wonder Radio. Natapos na usab ang madagayaon ug puno sa kadasig nga adlaw. Panahon na nga mamahuway kita kung diin uban sa grasya sa Dios. Mubangon kita nga baskog ug puno sa paglaom sa umaabot nga mga adlaw. Salamat o Dios sa imong dako nga gugma alang nga kanamo. Wala nimo kami pasagdi sa tibok adlaw namong gimbuhaton, bugat man o dili. Pasaylua kami sa among mga kalapasan ug tudloi kami makapadayon sa among tinguha nga moserbisyo sa tanan nga walay gipangayong balos. Hikapa ang mga balatian sa mga nag-antos gumikan sa wala damang kahigayunan ug patagamtama sa tinuod nga kalipay ang mga nagbangutan. Hinaot nga bubuan mo kami sa tim-os mong gugma ug di mapugnang panalangin samtang kami nagtinabangay ug nagkahiusa para sa kaayuhan sa nasud. Isip imong katawhan. Kini ang 97.5 Wonder Radio Dipolog is now signing off.